Part tirada part. Ay wala ni. Nakasuway na ba muglaag diring dapita? Normal ra gud kay ni good pero para sa amo perti na ninindot Wow. Okay part, what's up sa inyo hada tanan? Karon tiradahan na to ang part 2 sa pagpa-birthday namo diri sa Aluro Beach Resort diri sa Samal ba. Kay katong part 1 kay more on diri ra man to sa among gistayhan, gabi man to so di kayo makita ang view. Karon diri sa part 2, makita ninyo diri og unsa kanindot ang Aluro Beach Resort diri sa Samal. Awa makita ninyo diri nga prepared na kay sila silang beach outfit. Alangan sayo kay nang mata excited kayo ang all. Maiba sa taha. Mao din ni akong gipasabot atong sa part 1 nga kubo nga room. Awar gud na nice kaayo aircon pa gyud super timbog nawa napay TV. Unya function pa gyud ang ilahang ceiling fan ug ang ilang mga lights. Awar gud na on and off. Klaro ana. Mao din ni ang gawa sa among gistayhan. Walking distance pa man good from among gistayhan to dagat. Siguro mga 134 meters. At sa puntong ito, abi ninyong mga ligo namin kay nakita naman ang dagat. Pero wala pa di ay giapas ra dito ang mga bata kay mamahaw usa. Tanawa na ninyo kinsa nagtirada sa prito diha. Kaila mo ana, way lain kundi ang owner sa Adrian's Food Catering Services. Kaswerte ba namo? Basin ganahan mo mag-order mao nilang page Pag-inquire mo diha, di ka mahayan og very affordable ra kaayo. Ug mao ning isa sa iyang mga rason maong lami kay na mga luto. Di ba kol no? Tiradahe sa dakol. Nasyakod si Uncle. Nalang gud ako sabay tama ba. Lamikin tug sa kong bata. Pero mas lami gini ang kaon karon kay wa may samukan. Love you. At sa puntong ito, kumakain na kami lahat. At ang batang ito ay nahihiyang Grabe among chef Nangaon na ang tanan, pero siya nagluto lang gihapon. Pero anak manggod siya nga, mabusog na daw siya anang pagluto niya. Awara gud lain na pud ani maulong budaan ning style ni siguro tag video tag trabaho. May pa ni sila ready na kayo. Tanawa ng outfit diha, crochet na. Pero layo ra kay mo sa outfit ni Papa awa na Murag dagiyag aluro Napaisa and I thank you. Karon kay human naman may pangaon, mga ligo na mi. Isa ha. Not good. Na may gisapot. Ay, ang birthday boy man din Suko siya kay saging ra handa wa ginamos. Before daw mo adtog dagat, tiktokan sa daw nila diri kay gwapo man daw background daw. Sayang pud kaayo di ni matiktokan diri nga side. So while naga-practice sila, ning mata na si Bitang. So mao na nilang sayaw. Dali ra kaayo. Wala matiwas. Kay manlakaw naman mo adto na magdagat. Kapoy ra kog practice di mo ko-operate. May gani ilang trainer dali ra ka istorya. So mauna ni klaro na kaayo ni padulong na sila og dagat ani. Ni una lang sila nagpabilin sa midiri kay mao pa may pagmata sa among bata. Nya si Uncle diri, tamang chill lang. Ana siya ako ri bahala diri kay human na makog ligo. Sa gripo ara among bibi ay pinakalas jud og mata. So lain pug kayo og daloon na tudtog dagat nga way ilis. Dapat like mother like daughter, di ba? Nya kita diri tamang pangiki lang. Yatay nang kikian di makuha. At sa puntong ito, naanami sa dagat. Nami sa Aluro Beach Resort karon. Mao ni ang manager sa photography, ug mao ni ang model. Ug dili na to kalimtan ilang photo shooter. Kanao kanang sexy kayo. Ay, kalami sa dagat. Unya samtang ga video ko na ako'y nakita diri nga usa sa mga turista. Ipangutanan ako siya nga unsay maistorya nimo diri sir. Banda ta diri parang bantay bata. Kadungog mo ato? Grabe kalalom sa giingon ni sir. Gipauban rata dire kay pabantayon og bata. Ha? Di mo maulaw na? Tik lang. Pero tinuod ba na? Kami na bahala sa mga bata. Kamo diha mga asawa na mo. Pag-enjoy mo kay ikalipay man na muna nga mahappy mo. Kamarista family, smile. Susperte kalipay sa mga bata lagi. Awa kong anak ko mura nagbaki nga naanod. Ay saha, wait lang ha. Tubangan sa na akong naong. Kay gisugo ko sa akong misis kay ipakuha daw mong baby daw kay mag picture lagi ni. Awa mong baby ganda kayo. Asus kagara. Liwat sa papa. Mao to gikuha na akong bata kay mag picture mi. Pero grabe yung kainit Mo to magpasilong sa ta Uy, nakauna naman nagsilong among model dire. Dihar jud kay madaot gina imong skin dye. Unsaon na lang tong mga crushes da. Ay, grabe, nindot kay ang dagat. Init lang gyud. So mangita sa miglandong ha.
Oy, rampahi na madam. Suara, pak, magandang bulag. Puso ko yung nabihag. I love you. At sa puntong ito, nagpalandong sa mi, kay perti jud taong inita. May ni diri kay gipaduwa-duwa sa namo ang mga bata sa balas. Oh, grabe lingawa gid nila Awar ko ng dagat puri buyag gid kayo. Hana, the birthday girl, ka-pretty oy. Unya si Pitpit hapit nakita ang pukang. Unya amo bibiliya nga nahadlok sa balod. Unya ang mama nga gwapa kaayo. At sa puntong ito, naka-decide mi nga muadto daw mi didto sa tumoy kay mas landong man didto dapita. Suruyo na mo ni diri kay para masulit gid ba para dili alkansi ba. In town layo pud diya ni. So sa kasamaang palad wala mi kadayon, nagibadlong man mi. Kay lahi na mo gud tag iya do ditong dapita gud daw. So maoto balik na lang mi sa mong agi ug asa mi nagpundo ganina. Diri na lang mi atubangan gid sa Aloro Beach Resort. Wait lang mo part ha kay murag magpa-picture sa daw siya daw. Oh hala ka dagko kay balod. Impas juga karon talawan mi kay ka. Ate Ana, ayo palayo te ha. Sama na, murag nagduha-duha naman ka, magpa-picture ka, dili. Sige na, pusing na. Sis. Matanggal gini. Tara, umana, mag-picture. Nyaon saman, magpa-picture pa ka, nindot kay ang balod. Anak na ko, patay lagi yung mga isda, lumos ang mga sirina, Kanay sa snow, mag-injil-injil, ko. Tuara, pictorials na lang, Murag giwa gituklod sa bawod. Bidaw te, patanawa daw ko te. Pangitaw, i-delete na te. Hala, video madeni. Ug nalingaw ang mga bata. Nalingaw po ng mga dagko, tanawa, ragod na, Parang nasa paraiso lang. Villa Paraiso ka na kung sa may Mercy Ma'am dapit. At sa puntong ito kay nagkatapok man, pinagsabihan ko sila nga, nagkatapok man tayo, so panahon na para mapapicture tayong lahat. Sige na, tawagin na silang tanan kaya magpapicture na tayo. Happy birthday! Bruh. Sukuan tito Okay, paulit namin. Mulan to. Bye-bye. Kung lamang. Nakatawas na. Information na na.